Hi, si Manang Helen eh. Morning, maling buntag, pagbutan, pag mandagilo o pag mo tupad, alis, na buntag na po ari. Buto sa kuna, aling pagdagila. Patuloy sa vlog, patuloy na way, bahala na mo, ganda ng kanan. Kasi yung pagsaway na ko, may ginus langit ng tanaw. Kung tamot ako ka, mga vlog, bahalag gamay rin yung tanaw. Bahalag ginagmay, basta kanunay. Ano mga alas 12, muli na ako. Ang kapag-ibig, sa 9 days na. Nag-Portuguese ni Manang Linda. Ano sa kay-Portuguese ni Manang Linda? Basig Domingo. O lagi basig Domingo. Di ko makanapit Portuguese. Naka-buwan. Pero sa Manang Linda, sa pagkamatay niya, muragwa sa mamatay. Marag hapon sa mong palibot. Labi na kung kakita ko sa mga sahilang ipanghatag na. Ngayon nung di ko niya. Murag hapon manang nasa Portuguese ang paminaw. At kung mga anak sa Portuguese, nila manang nila ni Manoy, nila ni Asmiri, Laga, kamusta, amping, hindi mo kagaw, nawalas manang kay, naramag ko manang nagawa ng kanunay. Sang paminaw manang kay mag naara. Sa ko kumakahan ha, o kumakaliili. Mura ka po gyapon ko niya, mura gyapon naas manang sa palibot. Amping naman tanan. Wala na may kuan, may abang kanap sa na mga baji man jud des ni agi dan malaki sa customer nanggi kuan ra sa tawag natin ginikid ra na abra og kuan so mga ona sila hello wow Ginoo ko kubaan na pug ko happy ka uy nabugnaw ka mga ice cream nga non ice cream pabugnaw sa mi. Karan sa kunin mo kaya ako ikuan. Karan na ka na okay. Nakuya ako. Wa man sila inti. Inuok ko. Kila. Pag malakas matas mga laki to Hello, good morning. Practice og English. Kujawan ko nga ni college ko kabuhon. Tapos niyari nga adlaw kay mga laki man to. Tuwa sinapagod sa init. Wow. Gusto sila. Hi, good morning. Ito, kitong picture natin natin. Laga itong ice cream, mabugnaw natin. May asawa niya. Masuk ko niya. Uy, ginukos na inti. Hi. Good morning. Kujawan ko niya. Tado kay init sa balta. Ang lago ito ko na. Hala mga onis sila o mga huway ra. Unang lotion ra. Kumutang sila sunblock. Sunblock? Sunblock? Sunblock lagi. English na sila. Kalinga na bang naman nagbutol na. Ha? Loko. Entertain na sa day. Kaya di ka mo bang English? Ano? Nasa yung mga baon. Uy, nasunog na yung taon. Namuha na maglikod. Alam mo na sila inti. Sila sila inti. Di na mo kuan, di na mo kaon. Nabayran na sila.
few moments later. Bukasin. Pila din nita? 77? Kuklaw ko lang sa amin. Surprise ng nitas ng birthday. Ato taparin nung nadang. Ato ko tapad kay maapil ka. Picture mo mang luna. Si Ariel. Asa nung nadang si Ariel. Pagkintay si Ariel, lagmang anak. Si Akaw. Ikaw siya sa Akaw. Awaran na doro na din mo. Ano na daw? Wala kang bana ni Nailita. Patabang mo nang nagduro kay ano pa pala naman. Sa may langkuan, sarungsong, soft drinks. Surprise nila sa kuan na naman to cake ra tuog, snacks ra. Kita na hoy. Kita nagbibigo. Kana maray ko sa kadan. Uy, di ba yun abot makani? Ha? Abot makani? Gimingaw mangkukunin jo. Wala gimingaw kong nani. Dito sa dini kalahi kay aksikan batch kalahi man dito sa Alicia. Wala di man, tupad man. Tupad okay na na pa kuno kalahi moabot kay katong sikan batch patrabawan sa kalahi. Wala na po. Bye. Okay mo rin na de. Katong sikan batch sa kuan sa katong sa Duterte. De. Masa ka makas kayo yun eh. Ay nasa dato. Muni badi na laki. Yo laki eh sa banang yo ni Tulita. Ina day na trabaho tupad. Ito mo taga-tupad pwede pagungan ha. Di ba mo ana ako nung taga-tupad mag-isla. Lakaw kamo na mo advance. Kapitan mo inyong na. Limbaro ka. Nabot na makakapitan. Lakaw na ide. Naraganoy na snador. Dakon lagi lang maglakaw ga helmet. Labte mong tupad. Hoy, ganun sa labte mong tupad. Labte sa tupad. Lapting. Aray. Mas kainit. Ganda naman na. Kawan ha? Hoy, John. Ay suhon. Saan? Ay suhon di ay. Magwangan. Tipo. Agi na manghurang floor mo minum. Panganay, ka-14 si Florame. Dagan mo na sila. Dagan na sila. Flora may raman si Flor Teresa mo yung Tiri sa tiri. si Teripod, si Teripod. Ang pray sa kay na naman dyan. Hop! Teka lang. Basta na ba yung oras? Ha? Alas 3. Wow. Pagkatong mo ito awan to sa niyo. Gingging. Pakawag, itudog na birthday. Nawag siya. Itudog raw kuan. Hanan ay. Hamas nang nita. Hamas nang nita. Hamas nang nita oh. Oy, salamat sa nag-birthday. Hamas nang nita. Nang, happy birthday. Nagbitay ko nagjangkuan. Makita lo si Elvira daan eh. Play di mo nang? Tah, di mo yung 77. Wala mo hanang kapanukos. Sagdira. Tanduay ra amo.
Naikik na, happy birthday. Napahak naman. Pahak na. Swerte din naman tupad karon ni kasiyam kaadlaw kay naman ay birthday. Inday oh. Ano sa? Ato ko kita konti jaman sa. Dara. Parang ginuko di kuya. Ha? Ikaw kaan? Asa ba imo day? Mukha ko kik gamay. Na. Kisa man rin ay. Hala mas tata. Yata ng tata ka. Si Doy. Tawag mangging ako ni kikra ako ah. Yata ng tata si Doy ka. Tawa na ay bikot ta. Hala mas tata ako. Dado ka tata na. Aman. Aw di. Tira mo na para. Dugay man ko mo. Nasaan sa? Dugay Di alam ka gamay naman ka itong ilang kuan. Swerte ka mong tupad ron kay nag-snack. Anong pisiwa? Aguban ka to masibabaw. Ato ni nas babaw kamurag bunga-bunga to. Salamat nang kasabit mo siyang birthday dia isang kuan. Isang surprise sa ganiha. Murag naluspad silang ngita oy. Kubaan ka nang? Ano may kubaan man ka? Bayran na ko Bayran man ko ng tupay, balibad ko dito. Agdan sa nina. Agdan sa nina. Kinsa man na? Ma, kinsa man lang mag-surprise niya. best. Nalagay t-shirt guys sila. Kabaas nang nito, ay pahinapos sa balingag. Wa man ka order ko ang cellphone. Muna ilang pakulo. Kaya dali baso. Layag tang picture ni Jo. Ang ingnan no. Nasa ka? Nasa ka nang? Ang ingnan di lagi ko na natawag ko kwarta ko sabay nag-order na na ninyo. Sana minira. Dado kay ka din sugot na lamang ka. Wow, patanaw. Hindi ka lang tida. Mahal man sa Weaver. Hindi. Panawon ko no ko. Hindi ka mo pwede. Di mo ko sinanay mo pero mahal ko kay bayad. Kaya ingan sa Audi, hindi ka mo kuan ang tanawa naman to imong deliver, madyan na naman makatanaw ka. Hindi naman da nun. Hindi ni mo dado nun, kasi magkaagadid ka. Lah. Daw sa matanaw, bitaw. Surprise sa isang mga anak. Kinsa mga anak ka? Sila. Kuan, Rita, Noy Noy. Si Mike. Bina, o si Mike. Roy. Wasin ko pa mas kuan. Si Mike, si Mike ug si Elvira. Para mo atrapod tong estreha. Surprise sa isang birthday.